mo ani mong anak no? Hawd ki manubag ba? Bisag ka muna sa daan. Why? Wa ko labot. Kay dili ako nakalagi sa imo, di ka na akong anak paningla. Ma. Hindi ko ni mo lab, ma. Hindi ko ni mo anak. What? Na, mao na yung resulta sa imong pagkarakiat. Kay gitambay na mo tari, imo paging gikuha. Wala. Kani kay dugay pa kato si mama kay kita nalingil man to. Nya, gando pa kato mga chika-chika. Oh shit. Kani kay bagdong-bagdong pa ako ni motoran eh. Pagmod yung karon adlaw, kay tulo na kabulan ang utang, karon pa ko naningil, giing na ra ko guway kwarta. Makasurok yun dugo. May pagmulakaw. Asa naman po tong motor? Gidrive ba na po to sa kong anak ka way pulos sa rin panimalay ba? Puro na problema ang gihatagan ni sa kuha ba? Wabot lagi to ron, kusnuton kung magitong buga na to ron. Mga igsoon ko, magbago na ta kay mumabutay na ang 2025. Maghinunso na kita sa tong sala, salig na kita sa kinahitasan. Walay makaluwa sa tong sala, kundi kita lang. Busa ako na Adria para muhatag og mga pulong ninyo og andam kamo maminaw sa kuha. Tapa ba ka to kung kan? Mao na ni. Mga igsoon ko, aniya ako ning kalibutan kay para musabwag og mga pulong ninyo. Oy, oy, oy. Oy. Napagalisensya nagdrab-drab ng magamotor. Kailangan ba bang lisensya diri ka kamingaw na diri ha? Mingaw tanaw ni ron, nakabangga ka. Okay kahatag lisensya? Asa ka diyo o pulis? Dili ko ulit di ko pulis pero respeto sa ko isip pastor ko. Pastor man dai ko, naman mga lisensya. Para ani ron gibanggaan ko nimo, wala ka lisensya, makabayad jud ka na kung matakaay mong inahan. Na dito sa una, naningil. Di bangunan ni motor. Mag-istorya mi mong inahan. Itugutan na kag-drive ang motor, wa man ka lisensya. Bangunan ni motor. Bangunan ni. Sakit kay konti mata. Kunin mo, amin ning susi, guyuran na rin dito na makasaunahan mong inahan. Dito may wali dito na pisura, guyuran ni motor. Tara, asan mong inahan? Amin, susi para madali ita. Para mo sibat ka. Dili lagi. Sibat ka sa motor. Ala ka dyan, okay ka naman matali. Asa naman to bata atong daghan pagkagutsing leonon ba? Wadyo na palibak ko, bantog ra na dugay kay gitulak ang motor. Ano nagpuyog man ba na si pastor? Karapitan mong inahan. Unahan. Pastor, Ano sa man si pastor nga nagkayang-kiang man na? tara si mama ko. Ma! Hoy, Dam! Imuhan ning anak! Oy, pastor, ako ang anak. Ay, imuhan ning anak! Gitugutan ni mo ni na wali lisensya ba? Gibanggaan ko! Magpatsikap ko ha, imuhatan ng gasto! Hoy! Unsa man sala na ako anak? Ibanggaan ko ni mong anak! Di na ko ninyatag ang susi o dili ko ninyo bayaran! Hoy! Kung mapaduplicate ako susi, ha? Wala yun kay balak mo bayad sa kuha na nakabangga man ni mong anak! Kunya, gisugo pa rin ako na ako ang anak, nga banggaan ka, di ba wala? Pariya yun mo ani mong anak, no? Hawd ki manubag ba? Bisag ka muna sa daan! Why? Wa ko labot. Kay dili ako nakalagi sa imo, di ka na akong anak paningla. Ma! Hindi ko ni mo lab, ma. Hindi ko ni mo anak. What? Na, mao na yung resulta sa imong pagkarakiat. Kay gitambay na mo tari, imo paging gikuha. Wala! Ma, bisag ka lang kung mabayaran si pastor. Paminaw na ko ani makwits matingali niya kung piangan eh. Hoy, Dam! Mag-abot sa barangay ha! Usa pa, di dyan ako nihatag ang susi o dili nung mabayaran niya akong piang! Sa buka ninyong pamilya mo eh! Biska ba sa Malacanang, pastor? Ato bangon, di ka? Tanawon mo to na itong kagahin ninyo!